Balik ta makapuso din sa GMA Regional TV Live ning mahigayuna magpakisayod ta ni ining personal battle sa usa ka department head o usa ka official sa Lapu-Lapu City nga nakigbatok sa COVID-19. Nasuta ni siya nga nagpositibo sa maong sakit, pipila ka adlaw ang nakalabay o gani kasamtangan pa siya karon nga naka-admit sa Tambalanan. Mahinabi nato si Ma'am Annabeth Quizon, ang acting head sa Lapu-Lapu City Social Welfare Office. Good morning, Ma'am Abet. Good morning. Yes, good morning. Good morning. Ma'am, kumusta? Unsay nakapaaghat nimo, Ma'am Abet, sa paggawas sa social media ug magpahibaw sa imong kondisyon? I decided to come out kay tungod sa mga disturbing na mga messages and mga calls that I received from one of my staff and also from my family. Number one, ang akong family kay tungod i-quarantine ang among lugar asa mi nagpuyo. Dili na makasud og gawas ang mga tao. No, kay naa naman ibantayan naman og mga pulis. Unya there was an instance nga of course kay magpasubo man ta og pa-deliver og mga supplies ug pagkaon baron nasuko ang nagbantay kay kanang ngano kunong niduol kuno ang naghatod sa supply sa akong anak. Of course, we were not told kung sa mga protocols di ay sila wa man sa balay wala sila kahibaw nga kinahanglan dili mamuduol anak sa mga tao, but they were all negative na ha, dili sila positive. Unya ang istorya pagyud sa akong pamilya nga pag talikod kuno sa akong anak giingnan kuno ang katong delivery boy nga nganong niduol man ka anak nila nga COVID man na sila positive. Inana ba niya ako, ang akong anak in town nga way kalibutan, pura po, di man ni positive, negative man ni, nganong ingon anak man. Yeah, aside from that, ang usa na ko ka social worker naghilak in town nga nanawag na ako kay dili na kuno niya makaya ang discrimination nga iyang nadawat sa barangay asa siya na-assign, no? Kanang dili mura siya gi-isolate sa barangay and she was able to use the vehicle of the barangay despite the fact na she is working for the barangay baya kanang atong social amelioration program karon sa DSWD. Nga naghilak siya nga niko naunsa man kaday, ma'am dili na gyud nako makaya ma'am kay tungod lagi ko no positive ang akong head kanang ako pud ko no positive. Ang murag inana ang mga mindset sa mga tao ba nga which made me decide nga I have to come out. I have to do something. Ma'am Bet, doon na naman tayo mga lakang ani, doon na mga measures gag-implementar mga LGUs nga likayan gyud unta kining discrimination sa mga COVID positive bisan sa mga suspects pa apan sakit pa malandungon nga padayon day gihapon ni nga nasinati karon. O ako dili ko ka blame pod sa mga tao no because of misinformation maybe. Maybe there's a need for us to educate the people more on what COVID is. Or maybe i-intensify yun na to siguro ang atong educational campaign, information campaign on COVID, no? Dili jud ko ka-blame kay, of course, naramang yun ang fear. There's a fear nga basin kung matakdan ka, there's a fear nga imong pamilya matakdan, imong mama nga senior, imong anak nga pila ka tuig, no? Na jud ang fear, but you know, ang sa side pod sa usa ka COVID patient or sa side pod sa pamilya sa usa ka COVID patient, there are some measures which we can, you know, protect ourselves. Like, ngano mang kinahanglan man ta moduol o makig-istorya ta when we can maintain social distancing or we can wear mask. Dili man gyud ingon nga tungod ba kanang COVID na ka dili na gyud ka kaduol anak niya kay COVID na siya. I mean, we have to free ourselves from this kanang mindset ba. Ma'am, balikan na to tong adlaw mga almost 2 weeks ago nga nahibaw ka nga nagka-COVID positive ka, ma'am. Unsay personal nimo ang gibati ato? At first, Nico, di ka kibaw unsay imong reaction murag kanang ang feeling man because of the things that you have seen in Facebook, in kanang sa TV, mga news no nga naay maglisod og ginhawa, nga naay nangamatay na pila na kabuok na namatay. Dili gyud pud malikayan nga mahadlok ka. There's fear in you nga basig mamatay ka. There's also this kanang feeling of kanang
worriedness na maunsa ka akong pamilya o wala nako. Hadlok ba, kulba nga di ka ka-explain oy pero ako kanang I want to be strong for my family. Ang katong akong gibati, ako ra gyud tong giluong. Pagtawag na ko nila nga positive ko, I remain calm kay dili pud ko gusto nga sila pud worried pud, or although ma-worried man gyud ta, no, mahadlok man gyud ta, pero as much as possible dili pud nato kanang mura og pag-ulo natong mag-uol pud ang atong pamilya ba sa atong gibati. Arita ma'am sa imong pagka-admit, how is it like? Murag almost 2 weeks na ka sa hospital, pero klaro na mo ma'am, asymptomatic ka nga patient. Pero wala ako'y ubo, wala ako'y sipon. Or again, so one thing nga akong sulti gyud sa mga katawhanan, no, sa mga tao, no, nga pagpantay mo ayaw gyud mong kumpiyansa na igamay lang gyud ninyo nga pamati sa inyong lawas. Self-quarantine dayon as much as possible. Request for the health center to conduct a swab test dayon. Coming from you ma'am, this is really an eye-opener. Finally, Ma'am Abet, message nimo sa publiko, mo kahimtang karon og sa imong panawagan ngadto kanila. Hangyo na po sa mga tao nga kanang let us be kanang respectful and understanding sa uban sa mga pamilya, no, nga naay nag-COVID. Dili lalim. Kung gusto mo nga dili matakdan, you maintain social distancing. Ayaw magduol, but please do not discriminate these people. Okay? They also have their own feelings. Although we can understand your fear, but parehos na mo, we also have our fears. Fear of death, for example. No, fear of not recovering from this kanang virus. Thank you so much sa imong mensahe ug sa higayon nga gihatag nimo kanamo karong buntaga ang acting head sa Lapu-Lapu City Social Welfare Office, Ma'am Annabeth Quizon. God bless you, ma'am. Thank you. Thank you.